good morning diha bayan. Welcome to the Kinabuhing Kristohanon Show, a Bisaya Podcast Network. Kinapod mong higala na si Barok. Good morning bayan. Kini si Takya ang imong amiga. Kumusta bayan? Kumusta na sad nimo diha bayan? Maayong Sunday sa tanan. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanimo diha bayan. Happy Simba Samba Day na pud nimo diha. Yes. Katapusan na ni siya sa Mayo. Oy, abi na ako og kining sugod pa ta. Katapusan na di ay. Ugma. Raman to gahapon no, Takya no. Ugma first na sa Hunyo. First na sa June. To June. Hunyo. Ka, my God, nanata sa tunga-tunga no. Yes. Tunga-tunga sa bukid. Takya. Yes, Baro. Yes, inana. Nindot tapod kayo ato ang pamalandong self-reflection karong adlaw bayan diri sa kinabuhing Kristohanon. Nice good ning magtumar na pud ta og kining ato ang maintenance na spiritual vitamins ba, di ba? Takya. Mao gyud na importante bayan mga kining makapamalandong ta sa atong kaugalingon, self-reflection para makabaluta sa atong mga kahuyang sa ato ang kinabuhi. Yes, Baro. Diba? Nindot kayo ni ato ang talakayan karon topic discussion karong buntaga bayan no ang batang si Isaac nga halad sa pagtuo no. Nice ni ato ang pamalandong na mensahe karon bayan no kay makarelate yun ni sa atong adlaw-adlaw na pangutana sa kinabuhi no. Kung itest ka sa Ginoo karon bayan, makabarog ba gihapon ang imong pagtuo? Sama sa atong story karon bayan kung mo appear ang Ginoo sa imuha bayan ug moingon nga ihalad ang imong anak para sa iyaha no, para sa Dios. Buhaton ba nimo bayan? No, lisod kaayo ni nga sabton bayan, lisod dawaton no, usahay kita pod masulayan gyud bayan sa mga kasakit, sa paghulat nato og mga tubag, sa pagkawala og paglaom sa atong karamdaman karon no, og sa mga butang nga dili nato masabtan sa atong sitwasyon karon panahona. Og makapangutana gyud ta bayan ba, Lord, ako pa man. Pero usahay ang pagsulay nato bayan dili para silutan ta bayan no, kun dili para ipakita kung unsa gyud kalig-on ang atong pagsalig sa iya. Usa karon adlaw bayan diri sa Kinabuhing Kristohanon Show ubanan ta ni Pastor Dudes bayan samtang atong hisgutan kung sulayan ka karon sa Ginoo bayan. Musalig ba ka bisan dili pa nimo makita ang tubag? Busa ayaw pabiya na bayan kay basin ang imong pagsulay di ay karon mauna di ay ang dalan padulong sa mas dako nga panalangin para nimo. So dili na nato padugayon pa bayan. Pasudon na nato si Pastor Dudes. Pastor Dudes, sulod og dayon Pastor Dudes. Praise the Lord, maayong buntag, Barok ang Takya, dalaygon ang Dios kini nga sayo nga kabuntagon. Maayong buntag sa ato ang sukitig paminaw. Tanan natong mga kaigsunan, mga kapuso, kapamilya. Maayong buntag niyong tanan og happy Sunday. Praise the Lord. Good morning diha Pastor Morning, Dudes. Pastor. Kumusta imo ang sayo sa kabuntagon diha pas? Maayo salamat sa Ginoo nga matatanga biskay ang atong mga lawas. Ibsog atong mga lawas. Ang Ginoo Amen. Naliwala sa kabisi. Ang Ginoo nagasustain sa atong pusog. Amen. Ana pas, dalaygon ang buhi na Dios. O sige pas, pamalandungi mi sa imuhang spiritual vitamins karong adlaw pas ang batang si Isaac nga halad sa pagtuo. Amen. So maayong buntag sa makausab Barok ang Takya. Interesting kayo ni ato ang pag-isgutan karon. Medyo sa labtunon kayo ni og nindot ni nga ato ang tagaan og importante karon. Himuon nato ning kining special kayo nga oras sa pagpamalandong. Ngod kay importante nga natay masabtan sa pulong sa Dios. Og ini ang kabuntagon ang ato ang mga suking tigpaminaw unta nga ilan ning humanon ang atong live. And then of course ilan ning i-share aron nga mas dili lang sila rin nakadungog
daghan ang pwedeng makadungog tungod kay nindot kaayo ni makatabang ni nato spiritually unsaon nga mulalong punta sa atong pagtuo. Kay kining pagtuo dili lang ni taman sa ato lang pulong, taman lang sa atong tumoy sa dila. Ikinanglan kining atong pagtuo ato gyud maipakita sa Ginoo na agi physical evidence na naagi tay genuine faith, tinuod nga pagtuo. So nini kabuntagon barok ang takya atong topic nato atong hisgutan ang nagauluhan og ang batang si Isaac ingon nga halad sa pagtuo. Wow. So kini nga bata nga mao si Isaac mao ni ang mahimong sukdanan sa pagtuo. Mao ni ang mahimong ebidensya sa pagtuo. So nini kabuntagon atong basahon ang pipila ka mga text at least nga mao ni ato ang pundasyon. Diri ta magbase sa ato apong application o mahimo nato ning lesson kung saon pud nato nga mahisama ni Abraham nga ingon ana ka seryoso, ingon ana ka matinud-anon ang iyang tinuod nga pagtuo, pag-alagad sa Ginoo. Kaya matod pa nila og kung makisgot tigi kuno tag anak, kung ang issue about sa tong anak, ingon gyud ang ginikanan, buhaton ako ang tanan. O ang ginikanan mangandak gyud na, buhaton ako ang tanan para sa kong anak. O, grabe, nindot kayo paminawon tungod kay naatay maginikanan nga manimbasog, maningkamot para gyud sa anak. Pero kining kang Abraham dahil ni nga case tungod kay dili ni para niya, para ni sa Dios. O diri nato makita og asa punta ko to. Unsa punta ka seryoso sa ato ang pag-ila sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo. Nadun ako'y basahon diri lang ta sa versikulo 6 sa Genesis chapter 22. Ang verse 6 nagaingon, si Isaac maoy gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad og siya maoy nagdala sa konsilyo og sa kalayo. Unya mipadayon silang duwa. Wala madugay mingon si Isaac, tay. Si Abraham bitubag, unsa man anak? Nangutana si Isaac, ania ang kalayo ug ang sugnod, apan hain man ang ihalad nga nating karnero. Si Abraham bitubag, anak, ang Dios maoy muhatag kanato og halad og mipadayon sila sa paglakaw. So diya sa takoton. So mga kaigsunan, kining pasahe, kung imo ning basahon gikan gyud sa verse 1 sa 22, diri nimo masabtan ang tawag sa Ginoo. Ini panahon na gitawag sa Dios si Abraham, mingon ang Ginoo, Abraham, dad-a ang imong bugtong anak sa bukid, sa dapit nga akong isulti alang kanimo. Dad-a siya didto, ihalad siya og sunuga. Sayunan ka, anak nimo ihalad unya sunugon. Sa ato pa patyon. Kabalo pa kaon sa nitabo samtang giignan sa Dios si Abraham. Wala gyud mingon si Abraham nga kung mahimrod ayaw lang. Kay 25 years baya ako naghulat ani nya. Karon imong pangayoon, imong i-required nga ihalad para nimo. Makaigsunan si Abraham wala mihikaw, wala nagdumili tungod kay sakto yang pag-ila sa Dios. Lalom ang iyang relasyon sa Dios. Nakaila gyud sa Ginoo kinsa siya. So tungod kay si Abraham wala say choice kay mao na ni iya ang commitment, mao na ni iyang kinabuhi nga moalagad gyud sa Dios. Kay gibiyaan gali niya iyang pamilya, gibiyaan gali niya iyang lugar tungod kay musunod sa Ginoo. No wonder nga si Abraham gitawag sa amahan sa pagtuo, sa tibuo kanasuran tungod kay proven and tested iyang faith. Pero kini nga test niya mao ni ang pinaka ultimate. Makaingon ka ba nga mo ni ang pinaka final nga testing ni Abraham sa diyang nana ang anak. Itulayan siya sa primero wa pay anak. Apan sa diyang duna na siya anak. Mao ni ang pinakadakong testing. Ako
para nako personally, matag usa nato naagid tay pagsulay nga may ka nga pinakadako. Pero nakanindot ani kay kung ang Ginoo mong gud mo allow nato pagsulay. Ang Ginoo pod naa pod say correspondent nga kanang bitang tumbas sa mga pagsulay na ihatag niya nato. Ang Bible nagpasidaan na daan na walay pagsulay nga dili nato kayang daugon. Basta klaro lang ang imong pag-ila sa Dios, kay diya man matest kung tinuod ang imong pag-ila. Otherwise, kung di mo na i-overcome, mo na giingon matod pa nila, mura gadudula naman tayo ka, Brad. Gadudula naman tayo kasi yung pagka-Kristohanon. Ang kalibutan, usungod kang sa dili, dunay daghang klase-klase na pagsulay sa kinabuhi. Tagara ang pagsulay, kung dili ka careful, maunay mo palayo ni mo sa Ginoo. Sagara sa mga pagsulay, maupunay mo hatod nimo sa pagka wala na kay Ginoo. Sagara sa tao pag di ka pasar sa pagsulay, ma-discourage, ato anoon dito perminti sa kalye, nagsige na og inom dito. Kay matod pa nila na yung discourage sa ginitiwana. Wa na gyud wala ba og naghikog nakapamahala na niya kinabuhi. Wala na kag misugal. Makaigsunan. Kay kung dili gyud ka seryoso, kung di mo masabtan ang dili sa Ginoo, mo na nga delikado ang tao kay magansi ka tungod kay madaog ka sa imong tawhanon nga pagbati. Kaya ang tao pag dili makasabot sa pagsulay, pero kung makasabot ka sa pagsulay, makaingon ka nga bulahan ko. Mas nindot nga gisulayan ko kay malig-on man ko. Ang Bible na daan ang nagpasabot nato nga bulahan sila nga makasinatig kang pagsulay. Nabasa nimo na sa Santiago chapter 1 beginning in verse 12. Bulahan ang taong makasinati og daghang pagsulay. So try to imagine nining panahon na gihatag sa Dios ang maong instruction. Unya sa isa ako pay buot kayo aning panahon na bata pa. Napasa mo average pa siya sa mga 8 years old. Bata pa gyud, wala pa kayo saktong pagpanabot. So nini panahon na tungod kay gi-require sa Ginoo si Isaac kang Abraham nga ihalad. Tungod kay sa unang panahon ang kostumbre sa ilang pagsimba sa Dios mao ang paghalad. Muhalad sila karniro, toro or baka. Mao na ilang worship. Unlike karon kay ang paghalad na nato karon di naman karniro. Kay human naman ang halad. Si Jesus mao ang perfect nga halad once and for all matod sa Hebro og dili na sumnion. So ang tinuod na nga ang halad nga buhaton sa tao karon mabasa nimo na sa Roma chapter 12 verse 1. Na ang tinuod nga paghalad karon mao ang pagtugyan sa imong lawas inang punon blessing diya sa Ginoo. Mao ang paghalad sa imong lawas, ingon nga buhing halad sa pagsigba. So ang paghalad na karon mao na ning aton kinabuhi itugyan sa Ginoo. Dili aron mamatay. Kay human naman si Jesus namatay para sa sala. Ihalad na nato atong kaugalingon, ingon nga patay na tadya sa sala. Patay na ang imong daang pagkatao. Kaya ang naghalad sa atong sala mao man si Jesus. Sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhi dayon pinagi kang Kristo. So ang halad karon mao na ang pagtugyan sa atong lawas diha sa pag-alagad na sa Ginoo. Dili na aron mamatay kay ang kamatayon ibuhat na ni Jesus ingon nga halad sa sala. So karon kini nga pasahe mao ni gitawag nato spiritual shadow sa mga butang nga umaabot. Kabalo ba ka nga kani nga pangitabo mao ni ang picture ni Jesus. Mao ni si Jesus ang imong sabton nga maong bata. Karon kinsay nagdalas kahoy sa Isaac ang bata tawo nagpasan. So karon kabalo ba ka kung imo ni basahon 3 days ang ilang baktas. Grabe ka obedience si Abraham. Grabe nga sakripisyo. Una-una ko ng tulo ka adlaw, di ba ka mausab ang imong unahuna? Tungod kay nag-alboroto imong kasing-kasing sa kasakit o kini pagkain ka nga di ni nako kaya Lord oy. Pero sa tulo ka adlaw grabe nga test sa Ginoo. Apan diha nahimong proven and tested si Abraham. Unsa ka genuine ang iyang submission, ang iyang gugma sa Ginoo.
mauni makita, diri nimo makita ang kadako sa pagtuo ni Abraham. Ang pagtuo makaigsunan dunay tulo ka dagkong butang. Ang pagtuo makita ni sa imo ang gitawag og dedication. Ikaduha ang imong gitawag og commitment. Ikatulo ang imong submission. Diri makita ang kadako sa imong pagtuo like ni Abraham nga samtang nga iyang nadawat ang Mount Instruction, tulo ka adlaw sila nagbaktas. Hantod miabot na sila duol dito sa Mount Moriah. Ipabili niya ang mga sulugoon, ang ubang asno nga nagdala sa gamit, o sila na din duwa ni Isaac. Si Isaac pag yun nagpasan sa kahoy. Abi niyo makaigsunan, samtang nagsikog basa ani sa una pang panahon, dili halos dali usay di na ko magbasa. Pag moabot na kay ko sa porsyon nga si Isaac nagpasan og kahoy, nangita sa ihalad, ang bata something like innocent siya nga wa siya kabalo nga iyahuno na siya. Siya din. Na si Abraham po, iya ra pong i-pretend nga sige lang na kay maghatag ra ang Dios og ihalad. Diri nimo makita ang pagkapositibo ni Abraham. Kabalo siya nga ihalad yang anak. Pero nagpadayon siya og pagdasig siyang kaugalingon. Bisan siyang anak, sige lang na kay ang Ginoo muhatag natog ihalad. Samtang nagpadayon sila baklay. Mingon ang bata nga asa ang ihalad nato. Tay, sige lang na ang Ginoo muhatag nato. So try to imagine mo ato silang bukid sa Mount Moriah. Intentional yun ni na ihalad yun, decided yun si Abraham. Makaigsunan, hinumdumi baya nga kani bugtong anak niya. For 25 years of waiting to have this son. Grabe pag-ampo, grabe pagtuo. But this time, the ultimate test of God to Abraham. Abraham, ihalad ang imong anak nga. Sinan ka nga paghalad, sunugon. So try to imagine, anak nimo sunugon. Tungod kay ingon nga halad, kay mao man ni ang kostumbre kaniadto, kay maghalad sila sila magsimba sila sa Dios. Dunay paghalad nila nga buhaton once a year. So kining panahon na makaigsunan, mao ni ang nahimong seremonya gi-require sa Ginoo nga ihalad ang iyang bugtong anak. Og ang good thing diri, never si Abraham mi likramo. Ang tao gamay ra pagsulay, grabing likramo. Walay bugas, grabing bagot mo. Grabing bundak ba? Kita makigsunan sa gara kita natay mga kapakyasan tungod kay dili taw say kasabot sa panghitabo. Makaigsunan ini panahon na samtang nagbaktas sila, samtang naglakaw sila. Unsay nahitabo tiwason nato sa pagbasa sa verse 9. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran og ibabaw niini gibutang niya ang mga sugnod. Gigapos niya ang iyang anak diri ko. Grabe yun. Akong ma-picture out mga kaigsunan. Samtang si Abraham naghikot, nagapos sa iyang anak, I believe with all my heart na grabe hinilaka nila ning duha. Samot na ang bata. Ano man, tungod kay inosente siya, nagdahom siya. Sila ragong duha dito. Sila ragong duha. Nagdahom ang bata nga naay ihalad kay ingon niyang papa naa naginak naay ihatag ang Ginoo nato dito. O niya, sa kalit, siya di ay ang gapusod siya papa. Diri nimo makita, grabing tiabaw ani bata. Kabalugod ang bata, unsay kostumbre sa ilang paghalad. Sunugon gud. Ikaw kaha. Nagtuo ko nga nining orasa, grabing tiabaw aning bata. Pangano man ni pa. Ingon po siguro si Abraham na although wala nakadetalye diri, na kay ingon ng Bible, it is better to obey God. Mas maayo ang pagsugod sa Ginoo kaysa sakripisyo diya sa paghalad. Mas maayo ang pagtuman sa Ginoo. Makaigsunan, usay ma-emotional ko ani magbasa ni.
Tungod kay diri nimo makita grabe kalalong nagugma sa tao ni Abraham sa Dios. Grabe hinilaka nila ning duha. Tungod kay gigapos gud ang bata. Di man gyud na mabasta-basta ni mugsunog kay bata pagsakmo. Sinang kanang kalayuhan ka. So nini panahon na magigsunan. Gigapos ni Abraham ang iyang anak. Sinang kataghimo sa kalaran dito. And then iyang gigapos ang bata. Dito iyang gibutang ibabaw sa sugnod kay sunugon naman. Pag mamatay ang bata or ang karniro, sunugon man na nimo dayon. Gigapos niya ang iyang anak o gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Try to imagine. Nagapos yun niya. Nagapos yun niya si Isaac. Siguro nining panahon na silang duha, nag-blending ang ilang tingog sa hinilakay. Pero mas gipalabi ni Abraham ang iyang pagsunod sa Ginoo. Si Abraham kabalo pa gitawag sa amahan sa pagtuo tungod kay siya unta ang dapat nga himuong pattern sa mga tao. Unsaon pagsunod ang Dios. Unsaon pag-alagad ang Dios. Sa kalibutan, sagara ang tao mapakyas na tungod kay mas grabe ta mahigugma sa butang. Mas grabe ta mahigugma sa kalibutan. Mas grabe ta mahigugma sa kwarta. Mas grabe ta mahigugma sa mga material nga butang. Pero diri makaigsunan makuha na ito ni Glasson. May ang tao mingon man ta nga akong bandi, ako yung pamilya, akong mga anak. Well, tinood ba yan? Pero si Abraham makaigsunan, ang iyang tinood nga bandi, mao ang Dios. Kabalo ba ka nga doon ay gisgutan ni Jesus nga, if you love your sons and daughter more than me, you are not worthy of me. Tungod kay usay diya makita ang ato ang tinuod nga commitment. Usay dagan ang taong rason nga dili na gidaw na sila panahon sa Ginoo, dito sila kapangalaga, dito sila kasimba, kay busy kay tanan, atiman sa mga anak or unsa pa ka. Dagan kita any reason. Makaigsunan si Abraham kung imo ning sabton. Ang tinuod niyang bandi kini si Isaac. Mao taw niyang bugtong anak. Muna nga nahimo ni siyang picture. May tungod kay Jesus. Nahimo ni siyang pinaka dako kayong mensahe sa tibuok kalibutan nga bisan sa panahon pa ni Abraham na picture out na nimo mahitungod ni Jesus nga umaabot. Na si Jesus ingon nga mo'y nagpasan sa cross o dito pa yun sa gilangtang. Ang nakanindot ni Jesus makaigsunan kay gibuhat yun niya ang tanan para nato. Nining panahon na si Abraham nag-intervene ang Ginoo. Unsay nahitabo makaigsunan tungod kay nahimo gyud nga perfect ang obedience ni Abraham nining panahon na. Unsay nahitabo unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Isaac. So wa gyud duwa-duwa. Patyon gyud niya yang anak. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang Ginoo, ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya. Aniya ako. Ayaw unsaa ang bata. Miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod sa pagsugot sa Dios. Hallelujah. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Wow. Makaigsunan, diri po nimo masabtan ang kadako sa gugma sa Dios sa tao. Makita nimo sa panahon ni Jesus. Si Jesus makaigsunan, tuluyan gyud nga siya namatay. Tungod kay nasayod man ta nga si Jesus siyang Mesiyas. Diri nimo makita ang perfect demonstration of the Father's love. Si Abraham, mi-intervene ang Dios nga ayaw pasipad iyang imong anak. Nakita nako ang imong pagsugot. Nga wala nimo gihikaw ang imong bugtong anak. Pero unsay nahitabo kay Jesus? Si Jesus makaigsunan lahi tungod kay namatay gyud siya para nato. Diri nimo makita si Abraham nga din ang Dios nag-intervene tungod kay nahimong proven si Abraham nga tinuod gyud siya.
Kung sa ato pa sa samang paagi, matag usa nato naaman siguro tay pagsulay atong nasinati. Pero ang tinuod makaigsunan, ang Dios nagsunong. Ang Dios mas nasayon. Kung makita lang sa Ginoo mataliwala sa left and right atong pagsulay, nga di gyud ta mo atras, mo padayon hinuon ta nga mga lagad sa Ginoo. Dili ta magbagutbot, dili ta magnegatibo. Ang Dios mo intervene. Ang Dios mamuhat, ang Dios magsangkap, ang Dios mag-provide, ang Dios magmilagro. Tungod kay ang Dios hingpit siyang nahigugma kanato. Uno na aragon taliwala nga tawo nakasala man, pero miabot sa gihapon ang pinakahingpit nga panahon. Sa Roma 10 verse 4, ingon nga si Jesus maong katumanan sa balaod aron ang tanan makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So unsay nahitabo kay Jesus? Si Jesus makaigsunan, siya ang naimong hingpit nga halad. Tungod kay si Jesus nagpakamatay man para sa imong sala o sa akong sala. Diri nimo makita ang pinakahingpit nga gugma sa Dios sa tao. Nga andam ang Dios sama sa Amahan, nga wala pud siya naghikaw sa iyang anak. Sa Roma 8 versikulo 30 ngadto sa 32, ingon nga ang Dios wala naghikaw sa iyang bugtong anak. Sa pagtugyan dito sa kamatayon sa krus Kalbaryo, unsa pagkaha ang imong pagpanginahanglan. Makaigsunan ko, makasalig gayud kita sa Dios. Kung si Abraham nga ang Dios nag-intervene sa diya nga iya untang patyo na iyang anak, adunay tingog dito sa langit. Nakita sa Ginoo nga matirud-anon gyud si Abraham sa pagsugot sa kabubuton sa Ginoo. Unsay nahitabo? Nagpadayon ang paghalad nga naman kay ang Dios amazingly na dunay karnero paglingi ni Abraham. Uno na aragon, kinsa bagoy magtigway og karnero dito. Muna ang katong lugar gitawag to God provides. Jehovah Jireh dito nagsugod. Paglingi ni Abraham, kay miyon ang Dios ng awa sa imong pikas bahin, naa di ang karnero mao ang halad para nako. Sa to pa ang tinuod gyud nga halad makaigsunan, mao gyud itong halad ni Jesus. Dili day kita. Ang kita dili ta pwede ihalad para mamatay. Kita ihalad ra ang atong lawas sa pagtugyan diya sa Ginoo, dili aron mamatay. Ang patyon ra alang sa tao mao ang sala nato. Muna nga si Jesus tuluyan yun siyang namatay. Kay ang bayad sa sala kinahanglan man yun iyawon, patyon. Muna nga si Jesus namatay yun sa krus sa Kalbaryo. Kay mao ra to'y perfect nga halad. Mao to'y halad nga hinangpunon sa Dios. Mao to'y halad nga hingpit alang sa pagpapa sa sala sa tanang mga tao. Muna yun ang Bible, ang mutuon niya dili malaglag apan may kinabuhi kayo. Makaigsunan ko, ang pangutana karon, seryoso ba kang mutuo ni Jesus? Asa man ka, nga mutuo lang ka ni Jesus, ingon nga Ginoo nimo manuluwas, or ikaw gyud mismo ihalad para sa imong sala. Kaya ka nimo. Ikadua, ang ato pong paghalad aron ta mamatay para sa itong sala, dili po na ego ikabayad. Kaya in the first place, di po na kabayad. Muna nga, sayon ra unta kayo. Ego kang mutuo ni Jesus, maura na gi-require sa Ginoo. Pero make sure na kung mutuo ka ni Jesus, siguraduha nga klaro. Tinuod na nga pagtuo. Kaya kung tinuod ka nga mutuo ni Jesus, itugyan nimo, ihalad nimo ang imong kinabuhi. Labaw sa tanang butang. Wow. So ang tinuod karon nga paghalad makaigsunan, mao ang pagtugyan sa imong kinabuhi. Kantaw maginulsol, kantaw mohimog commitment na Lord pangalagad ko nimo, musubmit ko nimo. Pero mao ni make sure na kung tinuod ka nga naay commitment, na tinuod ka nga naay submission, nga tinuod ka nga dunay dedication, kay mao man ay pagtuo, higugmaan Dios labaw sa tanan. Ayaw ng mga rason nato nga saon taman kay mao man gyud ni Brad, sunod na lang yun ng Bible study, sunod na lang ng pagsimba kay sige lang Brad, muhatag ra kog panahon. Na what if kung di nakaabot sa panahon? Diri sa among lugar, dunay nga matay, nga makayon ka nga di paunta ngayon. Na dili pwede mag-isunan makayon mo yung kas Ginoo. Aya na siguro Ginoo. Well, mintras karon
ang adlaw nga gitawag ka sa Ginoo mao nang adlaw nga dapat mohalad ka. Unsa ihalad? Ang imong kinabuhi. Ang imong tanan, walay bilin, walay preservation. Willing ka nga manugyan. Kaya nga naman makaigsunan, malipay nagi ang Ginoo nga magpagamit ka. Kaya abi nimo bisan saan nimo kayon. Unya sa kalit bawian ka sa Ginoo kinabuhi. Unsa may kapuslanan sa imong damgo? Matod pa sa kaalagan sa Ginoo, may siya nga, the most expensive nga spot in the whole world is not the mining area. Is not the mga dapit nga nindot kastanan. Dili Africa nga daghan kaayong diamond. Dili ang lugar nga mga mahalon kaayo nga mga casino. Siya nga ang pinaka mas mahalon kayo nga dapit cemetery. Kaya nga naman, matod pa niya, kay diya sa cemetery, daghan kayo mga pangandoy nga wa na nga tuman. Gilubong ra dito. Gilubong ra dito. Mga kaigsunan, unsa may kapuslanan sa dagko nimong damgo unya di kakabot dito. Mga kaigsunan ko higala, ang pinakamas maayong butang nga piliun sa tao mao ang pagsunod sa Ginoo. Mao ang pagdidikit, mao ang pagsubmitar sa Ginoo, mao ang atong commitment sa Ginoo. Tungod kay mao man ay kalipay sa Ginoo. Diri sa kalibutan, mga nang tao buhaton akong tanan aron malipay siya. Well, gawas nun man ang tao mubuhat niya na, pero mao na gini ang kondisyon. What if nga di nakakaabot niya? Nabitaw mga ginikanan, grabe mo kayod kaya aron kuno mahatag ang kaugmaon siyang anak. But eventually makaigsunan na frustrated rang gyapon. Grabe hinilaka ra gyapon kay mi na gibuhat na akong tanan pero naunsa naman ka. Ma-failure gyapon ta, ma-frustrated gyapon ta kung kining atong damgo, kung kining atong pangandoy walay labot ang Ginoo. Kung dili nato ni didikit sa Ginoo, kung di nato ni submitar sa Ginoo. Hinumduman nato makaigsunan saad sa Ginoo, naunahon jud siya kay dugang ra nagi ang tanan. Unsa maidugang sa Ginoo? Dili lang man na material. Labaw sa tanan kanang naa kay tinuod nga kalinaw. Unsaon man na be kung dato kay kanyawa di kay kalinaw. Sabi to mga dato mingon kayo nga may pa daw kuno ning nagpuyo sa bukid nga payagra kay way wa kuno gubot walay libog. Way libog. Unsaon man ang dato ka kay tanan unya wa ka kasabot na. Unahuna nimo labi nang imong negosyo pressure na kastanan. O nya samot na og nadugangan pagdaghan king utang. Pressure kayo. Mga kaigsunan ko higala. Dako kay dig minsay para nato. Inumdumi nga gusto sa Ginoo nga si Abraham mahimo siyang perfect nga model nato in terms of faith and of course in how to serve the Lord. Mahimutang motivated ta by faith, true faith like Abraham. Nga unsaon din pag-alagad sa Ginoo aron nga mas naa kay tinuod nga satisfaction sa imo ang spiritual life, sa imong walk with God, sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kalabaw sa tanan, dili ta mahimong guilty nga din maayo ang dagan sa atong konsensya because we serve the Lord accordingly. Makaigsunan nagtuo ko nga di man gyud ta pasagdan sa Ginoo. Natay mga panahon nga mosinati ta og mga pressure pagsulay, pero kung moabante ta, mopadayon ta, ang Ginoo mangilabot yun. Ang Ginoo intervention na maglakaw ka by faith. Sabi yun, lakaw ka by faith tungod kay may commit na kas Ginoo. Tungod kay nagsubmitar na kas Ginoo, ang Ginoo mag-una yun, mangilabot yun siya. Sama nini nga pangitabo. Nakita sa Ginoo si Abraham nga wala yun naghikaw. Iyayong pat yun yung anak. Siya nagkagigapos na niya. No, pwede po unta sa mingon nga, di na lang yun ang sakit kayo. No? Pwede man niya iyayong pugso niya kagalingon. Lord, ayaw lang yung taon Ginoo. Pero tungod kay para niya, klaro man ang tingog sa Diyos. Klaro man ang instruction. Ay halad yun. Pero makaigsunan, kuhaan nato nigdako kayong mensahe.
ikaw ug ako karon. Wa ko kabalo sa pagsulay nimo. Ang pangutana karon, andam ba kang moabante? Siguro imong pagsulay di man sama ni ihalad gyud imong anak aron imong patyon. Pero ang pagsulay karon mao ni, andam ba kang mopadayon? Nga sa matag adlaw nga tanan sama ani nga andam batang mopadayon. Nga diin patyon nato ang atong daang pagkatao. Ikaw na karon ang maghalad. Ikaw na mismo sa imong kaugalingon. Dili na ang imong amahan. Ikaw na mismo. Kay ang challenge karon sa matod sa Roma, kung ibalik ang verse 12 verse 1. Kay ang tinuon ng paghalad karon mao namang pagtugyan sa imong kaugalingon. So dako naman ka, di man kasama niya sa nga bata pa. Dagko naman ta, doon na naman tayo saktong buot. Ang pangutana karon, andam pagka na muhalad po sa imong kaugalingon. Nga ikaw na mismo ang maghalad. Andam baka nga patyo na nimo ang imong karaang pagkatao. Patyo na nimo ang tawhanong kinaiya. Patyo na nimo ang mga butang nga imong nasabtan nga dili ka bubuton sa Dios atong kinabuhi. Ya ang challenge nato. Kita na karon ang moatubang sa Dios. Kita na karon mismo ang mubaktas moadto sa imong Mount Zion, sa imong bukid or Mount Moriah. Nga din dito nimo ma-encounter ang Ginoo. Dito nimo madunggan ang tingog sa Ginoo. Nga dito nimo mahimamat ang Ginoo. And then when ang Ginoo nalipay siya nimo. Ipasigar butas Ginoo nak nalipay ko nimo. Nawa ka naghikaw po sa imong kaugalingon. Nga adlaw-adlaw imong gihalad. Nga andam po kang mamatay para nako. Kapalo ba ka nga doon na sa Bible? Nabulahan ang tao, nga din ang tao sa diyang nagtugyan siyang kaugalingon. Bulahan ka nga nagtugyan sa imong kaugalingon. Nga andam kang muantos sa adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Muna yun si Jesus, gusto pa kang sunod nako. Deny yourself, take up the cross, and follow me. No, andam baka karon adlaw-adlaw mupasad sa imong cross. Nga dili lang mupasad sa imong cross, apan andam pug kang ilangsang dito sa cross. Like sama sa gingon ni Pablo sa Galatia 2 verse 20. Insa I've been crucified with Christ. Ilangsang na pug ko sa cross. Uban ni Kristo. Dili na ako ang nabuhi. Si Kristo na ning nabuhi nako. Igala ko ayaw sayang ang panahon. Wala ta nasayod sa dagat sa panahon. Wala ta nasayod sa atong ugpa. Apan usar ka butang atong nasayran, nakauban nato ang Ginoo. Kauban nato siya bisan ugma, bisan sa walay katapusan kay saan niya na siya makig-uban ka nato. Busa karon pa lang daan, siguraduhay mong kinabuhi nga naa ka sa Dios. Dapat di ka muhikaw, dapat di ka magdumili, andam kang musunod, andam ka mo sakripisyo, bugat man kaayo pero andam ka tungod sa Ginoo, tungod kay nasayod ka na kanang imong kinabuhi. Dili na imo. Gusto sa Ginoo na muduol ka niya. Gusto sa Ginoo na musubmit ka niya. Gusto sa Ginoo mo didikit ka niya. Gusto sa Ginoo musubmitar ka niya. Igala ko nini nga kabuntagon. Andam ba kang mo didikit? Andam ba kang manugya? Andam ba kang muhalad? Andam ba kang ihatag ni kaugalingon? Bisan dias kamatayon. Tungod kay kabalo man kaasa ka padudong. Nagsaad sa kinabuhi walay katapusan. Sama ni Abraham, wala siya nagdumili. Wala niya gihikaw. Iagali ng bugtong anak. Ikson ko higala. Dili na panahon karon nga mohimo kag rason. Namay ka nga ako guning anak. Say mas bukat. Ang anak bukat man gyud nato. Unsa ka makaigsunan may tungod sa imong adlaw-adlaw kinabuhi. Dili makakalagad sa Ginoo tungod kay mao ni mao na. Na din ang imong rason na busy man kay kubrad. Grabe gyud ka busy. Well, tungod man nato nga mo rason ta nga busy ta. Pero mas maayo nga mopili ta na ibalanse nato atong kinabuhi. Kaya ang tinuod nga kabisi kanang para sa Ginoo, muna tinuod nga kabisi. Nataliwala sa imong kabisi, nadimot ka sa Ginoo. Muna pinaka-peligro. Ikson ko igala,
kung unsa man imong kahimtang, kung asa man kakaron, ayaw himo ang excuses ang imong kabisi. Na di ka duko sa imong tuhod, na di ka kadpiyong sa imong mata, na di ka katawag sa Ginoo. Matag adlaw nga tanan gawas nunta, pwede kang makatawag sa ngalan sa Ginoo. Bisang galit na ka sa imong opisina, you can call upon the name of the Lord. Bisang galit na ka sa imong sakinan, you can call upon the name of the Lord. Ang akong pasabot mao ni, padayuna ang imong divine connection sa Ginoo. Matag adlaw nga tanan, dapat connected sa Ginoo. Sa tanan nga panahon, nakadugtong ka sa Ginoo. Ayaw tuguti nga mo separate ka. Ayaw tuguti nga mo distansya ka. Ayaw tuguti nga mo kang-a ka. Sagara ang rason nga nung mikang-a. Ang rason lingon nga, grabing pagsulay, pastor, wag yun na kaya. Diha ka na pildi. Apan kung himuon ni mong inspirasyon na kini nga pagsulay, mao ni dapat ang makadugtong na pumayos Ginoo. Kini nga kabugat, mao ni dapat ang mudugtong na pumayos Ginoo. Kini nga pressure, mao ni dapat ang mas mudugtong na kus Ginoo. Ayaw himo ang excuses. Ang mga butang nga sitwasyon nga makaingon ka nga naglibog ka at circumstansya. But instead, himuan ng inspirasyon nga kini nga kabugat, nga naglibog na ka, grabe nga pagsulay. Apan himuon niya po ni mo na nga rason nga mudugtong kas Ginoo. Muhilak pa kas Ginoo. Mutugyan kas Ginoo. Igsuon, ayaw bulag sa Ginoo. Ayaw palayo sa Ginoo. Naniwala sa kabugat na ang tingog sa Ginoo diya. Like Abraham. Patyo na unta niya ang anak. Apan, nadunggan niyang tingog sa Ginoo. Apan, naadi ang intervention sa Ginoo. Kinsay magdahom, nga diya siyang duol, naadi ang karnero, ang replacement sa halad. Kabalo pa ka katong karnero, kinsa to? Mao to'y nagsimbolo nga mao to'y si Kristo. Sa to pabot pasabot, na sa tanang panahon sa itong pagsulay, naadi ang Ginoo. Naadi ang provision. Ang Diyos mangilabot siya. Naara di ang Ginoo. Naara sa abay na to. Naara sa duol na to. Naara sa sulod sa itong kasikas. Because He is Spirit. Nasayon sa tanan. Saan niya, I will never leave you nor forsake you. Igsoon ko higala ikaw karon. Na kay sitwasyon sama baka ani nga kabugat. Grabe ka presyo. Kuna ang Diyos ubanan. Di na pasagdan sa Ginoo. Ayaw undang tawag sa Ginoo. Call upon His name. Blessed are those who call upon the name of the Lord. Igsoon ko higala niya kabuntagon. Inaot ko nga seryoso ang imong pagdawat eh. Inaot ko nga seryoso ang imong pagpaminaw. Na mahimo nimo ning inspirasyon. Na bisan di ay unsa kabugat yung pagsulay. Pamilya na ang isulayan. Sagara mingon ta nga, pastor, kung pamilya na gali sulayan, that is another story. Lahi na siya nga pagsulay. Igsoon, bisang pagpamilyang isulayan, dili na nagirason na mukhang akabulistan sa Ginoo. But kana nga pagsulay, bisan sa imong pagpamilya, bisan sa imong bugtong anak, bisan sa imong banag asawa, hinugdumi ang Dios na adiha. Kauban gyapon nimo. Mangilabot na gisya. Naay provision sa Ginoo. Madunggan na ginimo yang tingog. Bingon ang Ginoo. Nga lingi sa pikas, nadia ang akong provision nimo. Nadia ang intervention. Instead na imong patyo ng ta imong anak. Apan na ang replacement. Naada diha ang puli sa imong anak. Ambot pasabot diha na si Jesus. Human na po niya gibuhat ang tanan. Human na siya namatay para sa imong sala. Human na si Jesus nagsakripisyo para sa imong sala. Kita na po karon. Andam bata mo sakripisyo para niya. Andam bata nga mamatay po para niya. Ikaw na po karon. Kita na po karon. Andam ba ka mo sakripisyo para po niya. Og mao na kalipay sa Ginoo. Higala, igsoon, niya kabuntagon. Malipay yun ang Diyos. Kung bingon ka, Lord, gamita ko. Lord, patya ko para nimo. Patya ang akong karaang pagkatao. Patya ang akong tawhanon nga kinaiya. Igsoon ko higala.
nanginanglan tana nga pakigsaan, nanginanglan tana nga commitment, nga andam punta nga mo tugyan sa atong kaugalingon para sa Dios. Andam kang mamatay para sa Dios. Dili ang imong physical, patyon nimo ang imong karaang pagkatao. Praise the Lord. Ikson ko higala ni kabuntagon. Salamat sa iyong pagpamina. Salamat sa seryoso niyong pagpamina. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Ang Diyos magagamit ka nato. Ang Diyos sangkap ka nato sa tanang area, sa tanan nga itong gikinanglas ng kinabuhi. Physical man, material man, emotional man, tanan na aspect, tabangan, tas Ginoo. Salamat sa iyong pagpaminaw. Galaygon ang Diyos ini nga matahong nga kabuntagon. O happy Sunday na itong tanan. Unta, karong adlaw, malipayon ka. Unta, karong adlaw, excited ka nga magpasalamat, simba, magpasidungog sa ngalan sa Diyos. O happy Sunday o payong buntag na itong tanan. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Talaga ng very Yes. touching, makahilak Very emotional. Emotional Yeah. kayo ang mensahe, ang story ni Pastor Dodds karon. Bahin sa usa ka anak ug amahan. Yeah, bugtong anak lang niya no, nga dugay na gyud niya gipangandoy ba nga For anak siya. 25 years. Tapos Tapos, imura tayong patyon, imura ihalad ra day nimo, kwaon ra day niya, no? Sakit kaayo na siya na very, Pero, sakit sa lupa. yeah. Lord, Kung makita nimo si Abraham kung wala gyud siya hesitant bitaw. Na iya gyud gyapon kwa himuon. Yeah. Makapangutana ka ba nganong anak man? Yes. Lord, anong anak man, Lord? Gikuan naman ako tanan sa gisunod na ako, gi-follow na ako tanan ang imuhang mga pagtulunan, ang imuhang mga pulong, gisunod na ako. Pero tapos why? bawi Why mo. man? Murag mabawi kontra nimo, Dili Lord. mo masabtan yun unsa ang plano sa Dios. Yes, amen. No, Amen. sa ato ang kundi lig-unon lang yun nato samot ang ato ang pagtuo. Oo. Oo, kina siya takya. Oo, kasi sa una man gud sa Old Testament pa murag more on sila sa mga halad-halad na ay mga bisag karon galing na pay mga gabuhat pa ana. Mura og dili mga animals, mga ingon ana ba, something ingon ana sa lain nga mga lugar. Pero kung imo gyud sabton ang unsay nakabutang sa Biblia bitaw, kay naa naman din ang New Testament. Naabot na din na ang patong paghalad na ni Lord ni Jesus na para sa ato ang mga sala. Yeah. Maokin na siya. Munang maunay na lahi. Munang kita Diba? ihalad nato ang ato ang buong tanan-tanan. Walay Kaya pagduduha, nato walay mga sala, self-doubt. i-save na ta. Imagine na-save no, na ta. nga nagkuha sila o kining adto sila dito sa buhot Yes. bunitod tapos daghan kay mga pangutana ana sa Yes. ano man ni Lord. Magduha-duha ba ka? Mag-back out ba ka? Yeah. Nga imuhan ning, dili gid nimo masabtan jud. Yeah. Dili gid Murag mo masabtan. murag buhaton na lang gid. Buhaton na ako Lord para nimo. Yeah. Murag- Sama ni ang mga karon, wa ta kabalo, di ba, na mga bayan nato nga nagdamdam no sa ilahang kalusugan nila, kahimtang nila dili nga masabtan. Anong ako pa man Lord? Yes, Diba? yes. Ano ako pa man ani sa Nangalagad man ang kadaghan. tako nimo Lord. Nganong ingon ani man. Na ako'y nakita nga very emotional kaayo tong bata gayto. Pero kining na siya ang nakuan sa sakit na cancer ba, pero very positive kay gyapon siya ba, no? Makakuan ka ba, tapos gikuan siya sa iyahang papa, istoryan siya, kahilak ka iyang papa. Very, very positive gyapon ang bata, pero ang amahan gahilak na siya ba. Angkon ako ni papa para dili kamo ang magkasakit. Dili magsakit akong igsuon. Lipay ko ani. I know nga. Grabe to siya, no? Sakit to sa ginikanan. Sakit to sa ginikanan nga Asa niya to nakuha to nga na mensahe bitaw nga courage nga nung Yeah. nasulti niya to. Inana unta ta pareha pod sa atong bata ana, no? Very positive sa panglantaw sa kinabuhi. O mo pod sa para pod ka Abraham.
mao gyud siya ang symbolizes siya gyud ang simbolo sa pagtuo ba. Diba? Diya man gud matest mao lagi nang about testing na siya. Kung diya man pud matest gud ang imo ang pagtuo. Unsa gyud ang imong pagtuo naadra ang dakong miracle. Bisag unsa na ka galisod na ka daghan na kay mong kuanon mga panghitabo naging positibo ra gyapon ka sa mga panghitabo. Sa dagan niya na dagan kinabuhi. Unsay gihapak ng mga balod sa atong kinabuhi. No, unsa ang mga kining mga pagsulay, kasakit, mga test. Muna nais ng kataingon ni pastor nga kanabitang kung musunod ka na ako pasa ang cross. Tama na siya takya. Unsa man tong unsa nag-symbolize ang cross? Yes. Diba makita nimo unsa tong mga sakripisyo ni Jesus sa cross. So mo nang makita gyud nimo na kung musunod kinako, ready ka nga musunod sa mga kuan sa mga sakripisyo, di ba? Sakto gyud siya. Mga kuan kayo ba nang bitang maka-kuan jud ka, maka-widen jud ang imuhang panglantaw. Huna-hunaon to. May mo kuan jud ka nga. Mo nang maingon ka na lisod ang pagsunod sa Ginoo. Mo nang ang uban kanang nana sa Kristohanon nga pagtuo mo give up. Tungod pud sa kalisod. Tapos mura na Lord nga naman tapos ko'y buhaton inaningon ana, diba? Kaya dali na din mo give up. Natumba lang, dili na mo bakod. Kaya kuha na tanan. Lost hope na gyud. Diba? Tapos i-blame na dayon si Lord nga ingon ani. Lord nga naman diba? Tama gyud na siya takya. Hallelujah. Ang istorya ni Abraham ug Isaac bayan makahilak gayud o makapalig-on gyud sa atong kasing-kasing. Kay nagpakita ni kun unsa ka lalob ang atong pagtuo kung musalig ka sa Dios bisan dili pa man nimo makita ang tubag sa pagkakaron bayan. Dili sayon ang gisugo sa Ginoo kang Abraham bayan, pero gipili niya ang pagsalig kaysa kahadlok niya ug ang pagtuman niya kaysa pagduha-duha. Usahay pareho pud ta ana kang Abraham bayan, naay mga butang nga lisod nato biyaan, lisod sabton ug lisod isurrender sa iyaha bayan. Pero ang wali ni Pastor Dodds karon bayan nagpahinumdum kanato nga kung ihatag nato sa Dios ang atong tibuok kasing-kasing uban ang tinuod nga pagsalig dili gyud ta niya pasagdan. Nakakita siya sa imong luha karon bayan, sa imong pakigbisog sa imong kinabuhi karon ug siya gyud ang muhatag sa saktong provision sa takdang panahon bayan. Mao lang ni ang atong ipabalon sa imuha karon nga imong dad-on unta karon bayan. Ang tinuod nga pagtuo dili ka nang kumpleto nimo na masabtan ang tanang plano sa Ginoo para sa imuha bayan. Kung dili ka nang musalig gihapon ka bisan wala pa nimo makita ang tanan. Kay ang Dios nga imong gisaligan karon bayan matinumanon gayud na hangtod sa katapusan. Di ba takya? Yes, Barok. Unsa man to siya pas? Praise the Lord. Hallelujah. Nadumduman Barok ang takya. Nakoy amigo nga usa ka tribal leader sa bukid noon. Gani nakaani to sa Dios balay. Yang gi-share sa ako yung testimony. Insa nga kay missionary man to siya, nagwali to sa lain mga bukid. Unya usa ka adlaw ana, yang anak murag pamanguran ba to basta gamay pa ang bata. Ayong anak naligo lang, unya nalumos. Karon kay namatay ang anak. Grabe yung kasakit para simple, grabe gali ang anak. Niabot sa punto nga murag ni-action sa malod nga ano man nga nahitabo ni nag-mission man ko. Nya nangalagad man ko nimo. So lisod nimo sa ato lang makita nga ngano pud ka nanang panghitabo. Grabe nimo nasabtan niya later on. Nganong gitugo to sa Ginoo. Karon kay iyang anak namatay man. Wa say mahimo so gihaya iyang anak. Usa ka gabi within atong pila ka days nga anyang anak sa punian ba gihaya dito na agpadayon ang serbisyo dito sa balay bukid man to nagserbisyo mga alagad sa Ginoo karon dunay tulo ba to duwa commander sa NPA
nakapaminaw dito sa wali. Kabalo kaon sa nitabo matud pa niya. Katong mga commander nga nakadungog sa mensahe sa Dios, miadto dito miluhod. Grabe nga pagtandog sa Ginoo, matud niya. Tulo to ka commander nga miadto dito daw kay nakapaminaw man. Midawat din sa Ginoo. Onya sa diya nga ang tulo ka commander nga midawat sa Ginoo kay napanalanginan sa mensahe sa kaluwasan. Dito nasabtan ni pastor. Ang yang anak nahimong sacrificial offering para atong tulo ka dagkong tao nga commander sa mga NPA nga nagbalik loob sa Ginoo ug nangalagad siya. Na dito siya nahupay. Nasabtan na niya, gidawat niya nga kinasing-kasing na bahalag na wala iyang anak. Nasabtan niyang panghitabo nga di ay kani akong anak. Na ay rason. Tugutan sa Ginoong mauni kay para di ay aning mga tawhana nga karon andam na nga magpagamit sa Ginoo. So kana nga panghitabo makaigsuunan. Grabe sakit man pero sige lang. Ang Ginoo perfect man siya siyang pagbulutan. So nini kabuntagon barok ang takya, salamat tas Ginoo nga nakahatag ta sa atong gitawag spiritual vitamin sa atong suking tigpaminaw diri sa kinabuhing Kristohanon. So salamat mga kaigsuunan sa iyong panahon, sa iyong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios na kung mga pagampo nga tipigan kas Ginoo, ligunon kas Ginoo sa matag adlaw nga tanan. Padayon ta nga mo support og mo igwa pa kang naka-follow, mo follow kas nini nga page nato sa kinabuhing Kristohanon, and then i-share ang pipila ka mga medyo diri tungod kay at least appeal ka nga nahimong messenger sa Ginoo sa pagpaambit sa uban. I-share nato diri sa social media. Kung ikaw hilig kag share sa mga nonsense nga content, dahil kini mas nindot ni nga content nga atong spread out nato. And then padayon po mag-visit sa atong channel sa God's Vision TV sa Facebook and YouTube. At least makaigsunan, makatabang usab kamo, mapaambit nato sa kadaghanan pa o daghan patag maabot nga mga kinabuhi. Salamat sa pag-subscribe and pag-follow, like, and comments. Any prayer concern, pwede mo maka-comments diya, and then ato nang mabasa, matabangan na ito pag-ampo. So, dalaygon ang Diyos, og maayong buntag, og happy Sunday natong tanan. Dalaygon ang Diyos. Amen. Dalaygon ang buhay ng Diyos. Salamat kayo pa sa imong mensahe, sa imong spiritual vitamins na imong gipabalon na pud sa amuha karon bayas. Godspeed pa. Amping diha. Regards. Takya. Nakuman na po ato ang ministeryo karon, no? Inaot nga na atay mga atay mga bayan diha nga nahikap, no, sa ilang mga kasing-kasing nga dili nato buhian, no, dili ta mo give up sa mga pagsulay sa kinabuhi, no. Ang pagsulay part man gina sa atong kinabuhi. Usahay dili po nato kontrolado. Murag di mao lang ingon nga di nato masabtan nganong niabot, pero mao lagi na kung naatay Ginoo sa atong kinabuhi malampasan gid nato. Naaman pero kabalutang dili ta mahuyang din ba? Dili din ta na mo surrender. Kay kabalutan na Lord, kabalo ko nga ikaw ang nagka-control sa tanan. Tama. Ug ikaw na bahala Lord. I-offer na nako sa imo. Nako tanan. Dili nako kaya kung wala ka. Ana ra gyud. Kuan ba imong mindset sa imong mind. Mindset sa imong mind. Mindset nimo kay okay ra na tanan. Yes. Mao man punagod ka. Kung magpadala manggug ka, kung apektado tanan imong pamilya. Apektado imong bana, apektado pud imong anak, alburuto ka permente. Wala na day peace dayon sa inyo ang pamilya. Diya na dayon ang mag-away-away, diya na dayon ang kuwan. Mo maayo gyud nang sentro ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, sa ato ang pamilya. Amen. Kay mao ginay life nga nice, bisag nay problema, happy. Walay kwarta, happy gyapon. Smile gyapon. Oo. Mao pa. Yes. Grabe lang. Yes. Sayo na ka-electric pero mao na. Yes. Mao na sayo. Mao nang kailangan nimo isulti gyud. Mao na isulti gyud nimo. Kailangan manifest gyud ta, manifest. Mao na imong gibati. Mao ni Lord akong buhaton, sa atong kaugalingon,
Diba? Yeah, lisod biya. Mao lang usahay nga sayo mayong kana lisod kay bi oy. Ano sa man ni oy. Pero kung magsige ra tag ingon ana, wa man putay mahimo. So mao nang positibo lang. Kung may nang isa, kung yung isa galing, lalo na sa pamilya, lalo na sa magtiayon, na isa nga lisod na kastanan, ikaw po nga partner or bana or asawa, ikaw na lang po mo encourage na sige lang, mahimo lagi nato ni, di ba? Amen. Thank you Lord, damping lang. Amen. Thank you. Well, bayan, kung naakay nakuha ang mensahe, I hope bayan nga naakay na nakuha yaning mensahe no diri sa Kinabuhing Kristohanon Show Bisaya Podcast Network. Kung gusto nimo paminawon ni amo ang mga mensahe, makakabadasig na mga messages diri full of hope bayan sa Kinabuhing Kristohanon. Please visit our kining website bayan, kinabuhingkristohanon.com bayan. Naatanan dito ang mga past episodes bayan nga maghatag sa imong mga paglaom bayan, mga messages of life, mga real talk bayan. Diri sa Kinabuhing Kristohanon bayan nga makapalig-on pa og usab ang sa imong panaw sa paingon dito sa Kinabuhing Kristohanon bayan. O kung gusto po minimo nga mo support bayan sa amo ang show bayan, kining suportahin mi bayan pinaagi sa pag-subscribe sa among YouTube channel bayan na Bisaya Podcast bayan. Naa dito ang mga past episodes po bayan, among mga vlog dito sa Bisaya Podcast bayan. Ana ra man siguro takya. Ano ra ba? O sa sunod higayon bayan, salamat kaayo sa imuhang pagdalikyat diri sa Kinabuhing Kristohanon Show, Bisaya Podcast Network. Kinapud imong higala bayan na si Barok O kini si Takya ang imong mag-amiga. Salamat siya. kayo bayan, amping diha. Happy Simba Samba Day. Ciao.